gonna love you in every way. Iya man ang This kinompose. is your day, your day. Composer. Happy birthday to you. Smile na yan. This day only come. Naratol siya. Balatol. Kita sa tinagaw niya eh. Balik ang tilain. Lord, balik ka dilaan. Happy birthday to Mina. Dami na. Ikaw lang. Kita man. Uy, ang regalo daw, Char. Kami man to ha. 1, 2, 3. Vlogger. Sige, Yay! Next. Sige, pamuli mo guys. Ito, dyan. Ano masasabi mo? Tama na, tama na. Ay, okay, mag-vlog siya na. Ay, ang regalo ni mo tayo kay... Uy, ablihin na may yan kaya para... Ay, ito na all. Kung tanggal ng cellphone daw. Sapatos butang kaya wala sa patos ha. Sa sapatos. Lightweight. Diyan. Bayad sa... Lalambot. Kaya wala sa patos ha. Di pa uli pa ba na nilang karton? Uy, ang rapper, tarungan eh. Kaya ako pa nang ituan. Basta kami na dyan, lalan dyan may mga feelings and everything. Basta mauna mong feeling, ay na lang. Basta mauna na Char. Unsa man na, ay. Happy Ikaw ba, mahal ba yan kayong rapper? Kapit kung balot na ha? Mahal kayong rapper. Happy na rapper, tagpuan. Happy 390. Para na ako pa din patos. No. Happy eh mo. Basta malangay pa ko, hindi mo kaon ha. Ay, wala man na naging anak ko, kay Bampo ga birthday. Ay, familiar ang box. Ngun mo man ang box sa tag 1.5 nga kuan init. 1.5 na nakuan. Ma! Dili sa mi ma? Dili pa mi mga on. Nag-order mo, men? Ay, luto din eh. Ay, mo siya, mag-order din sila. Sabi si Godfrey nakabalot. Uy, nakitaan ba na mo sa Godfrey ganina sa Merkado? Merkado? Dito ikaw. Mahit ako sili. Dukam gigigag na. Gabayulit ka. Ataw, kasukaan ko. Saan din eh? 150 ko to yung gibayad ng sili. Ngayon, dali na naman. Kay gutom na kami ngayon, sir. Sa gusto sa mga. Sili? Panadyan. Basta napaghapon na. Tabaw na yan eh. Ay, example, men. Tabaw na namin. Uy, nga nang kingana mo na ni mo, mga paksit Ay, ang yan box. kay di man napaksit kay kuan Paksit, man na. napaksit. Inyo mo naging abot na ba? Ay, Bakit na ng box? kiss din yan. Appreciate. Kabaw na yan eh. Kabaw na yan eh, Adjil. Tingnan bitaw ta Kabaw kami na ko yan, Adjil. sa. Huwag kang ano. Katong Kabaw ng na limpyo may mi sa surprise. inyo. Tingnan bitaw ta kataguig tarong. Naliti mi sa inyo ha. Kami nung Kabaw kang kwan. Kaya naman ka, Kanyang mga kamot. na LBC, anak ka LBC. Pag pangukay na mo sa katong electric nga bag sa babaw. Sa sing-sing. Kawaton sa taan eh. Thanks ka, pangulit na mo ka. Engaged naman sila, Kuya Joel. Sana all. Hindi na bita. Wala ko nalipay ma. Char. Pangita man gud ni Mian yang forever. Naalaman sa kuhan good. Masura pa oy. Dali na mo eh. Bike Uy, bike pag pag thank you, Kisano. Kuya, uy. Thank you ya. Kuya, thank you. Ante forever. Relo sa dako, aya. Hoy, sige na dali na. Uy, relo ba ko, ah? Sige na ba? Relo imuha gihapon pero drawing lang imuha. Frame sa iyaha nasa imuha. Tamot. Ang pilig kay Kakin. Gusto imo, ang relo, imo ganas imong naong, nabuslot. Ah, pwede. Awa, ingon ko bitaw nimo.